everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Balbal. Maayo ka ni kay misugot ang tag-iya nga moapang ko ining kwarto ha. Sa pikas kwarto, ang duha ka tiguang nga babae na ang niokupar ang mga tag-iya. Muhigdan ako. Ugma na lang ko manglimpyo. Paspasan ko lang ning Katri. Kinaidaghang apog. Kaapog. Ay, unsa man sa ming sako eh. Doon na pa isud. Kipa-ipapaw maninuon ni sa Katri. Inaog ko ni. Kapugat ani. Uy! Ay! Ay! Unsa kining ako nakita? Kinuog ko. Nasayop lang ko sa akong nakita. Piyungot ko ning ako mga mata. Basin og pananaw ko lang ni. Kinuog ko. Mao cute. Wakit ko masayop. Magabukog sa tao ang naa sa saog gikan sa nahapong sako. Di ko matuog. Katong mga tikuang. Way kalainan ni Iska. Mugawas ko. Ug manaog ko sa paghinay. Danon ko kining plastik ang gisudlan sa akong mga pinalit. Niyan ako tungkol sa may pultahan. Aplihan ako ang pultahan. Ang putaw. Gunitan ko kini. Naapli na ang pultahan. Asa ka man, Nakatangsiyan ako sa pultahan. Iyang tuyo nga angan ko. Naunsa man ka. Yan ang luspad ka man. May nahitabo ba? Ha? Wa, Lola. Hoy, nagdamang ka ng imong putos. Asa man ka? Mubiya ka? Dili oy. Ngano mo biya man? Nakaabang na nun kog usa ka buwan ining maong kwarto. Unya, mo biya ko? Unya, asa ka man diay? Nga nagda ka man niya ng imong putos. Kuan Lola, mga bulingon ko manggod ni. Kakita man ko nga dunay puso sa likod. Ako ning laban. Buhan ugma, wa na ko'y bulingon. Ugmang limpyo na lang ko sa kwarto nga akong giukupahan. Sige na Lola ha. Kinahanglang mahuman ko dayon og daban ning mga bulingon. Sige. Ayaw sa imong pagpanglaba, ha? Ayaw pagdugay. Nituo ang tiguang nga manglaba ko. Pero ang tinuod, mubiya ko sa kwarto nga akong giapangan. Tungod kinahibawon ako kung unsa mo. Digid ko ang imong kumpiyansa ni Pisan Kinsa dinhi. Tungod kay mga ungo sila. Sila lang sinuylo ko eh. Si Ryan. Sila ang matuod na tao nga ako naipawan. Pagitaon ko sila, aron ila kong katapangan. Mulingi ko. Basin og nagsunod ako ang tiguang. Lagi ko. Mubiya ka gyud sa kwarto nga imong gabangan. Nga naman.
Unsa may nahitabo nimo? Diha ka na! Nahibaw na ko sa inyong tinaguan, Lola. Ang man o magpaabot ko nga inyo kong mapatay. Diha ka na! Di, ubag ka puwi, di mo. Kakusgan. Ikaw babo. Usara mo. Ra! Ako. Uy, Surira kunrira burara. zaman ka nang ibibuhat. Ako naribo mo tura kong baburayas tiya. Tulong na. Dili ka makaboy. Dili. La Corvera. La con favor. Ora vería usted enamorada. Andi ako Barcelona! Dili na ako madaog ang akong hawas. Wa na siya'y panimot. Guruyon ko siya. Og ikabot ko sa akong pinuyanan. Tabangan na mo ni aling paghiwa ang lawas ni ining babayana. Ugma, amo siyang ikabaligya sa merkado. Kuruyon ko na siya. May kwadradong kayo ang ipakita. May pakit kang tinulog ka kulor, oh! Tataw kayo! Klaro! Gagatong gibuhat ang Madam Virginia. Dautan to! Di na utan to! Tiyaw mo na! Gibuhin ang patay! Nga samar gyapon sa usa ka patay! Galakaw mo robot! Oh. Tempa. Maksib ko istorya ko inom-inom. Umuro kong nabuang nawa mahubugo. Inom sa gabi. Inom sa gabi. Para mabutan ko. Mao ni, basta mahubog ta mo, mabutan mo ko. Balim ni ako. Ay, sulti dong. Ay, sulti. Akto na to. Tungi mo. I like supay. Pasultihan kong daghan. Wapong kumahuman. Di ba? Kato na nga matay na. Angay naging mo pahuway. R.I.P. Rest in peace. Pero iya gibuhi ang patay. Nga waan na'y kinabuhi. Sa laktod kapagkasulti, gihimo niyang sumbi. Lo. Inom. Para mabutan ko. Inom lugoy. Inom. Wapa tamahubog. Wapa tamabutan. Karon. Butan-butan ako gamay. Kaabin si Madam Virginia sa dautan, Lugoy. Huwag ko kabantay ni sulti kag taas na. Oo niya. Nganong ang iyang gyapuan, parehas ba sa atong gyapuan? Ha? Naman? Nga naman prehaman? Mao ka na akong susiyon. Kinahanglan dili niya malingla ang mga tao. Ana, napahimutang na siya, Iska. Anaa na siya sa kama. Ni ani mo sa gipadani ining bahay nga konkreto. O nga na po'y So pakira siya. Ngano pang gipungan mo man ako sa pagpatay kaniya, madam? Siya ang inyong prinsesa. O kamong wa mahibaw. Gipatawag ko kamo. Tungod kay dili ko gusto nga unayon ninyo ang akong anak nga maoy inyong prinsesa. Anak mo siya?
Gibilanggo ko siya. Apan miikes yun. Dili siya makadawat na sama siya kanato. Mao ka na. Kuya Magkang dako! Tiguan nga ka! Kuto man na, Nyor! Ilaw niya! Ayaw pagsagbat! Kuya Magkang dako! Tuto na na! Ayaw! Ay, mo manggi kompleto. Ayaw, agsuko, Nyor! Mulis nga mong ilong! Ah, Daan na, Nyor! Daan! Hilom. Butangan kong silyo o timailhan si Ira May. Ibutang ko siyang agtang. Kay kon inyo siyang makitaan, dili ninyo siya maunay. Inyo siyang labaw. Kay kon si kinsa man gani katong mupasipa ni Ira May. Dugmokon ko siya sama sa usa ka pinulbos nga anapok. Nakasabot? Way naningog. Way naningog. Tingog mo! Nakadungog mo! Tingog mo! Pangtampalungon tamuron niya! Nga nung di mo man ningo! Tingog! Uy, Kasabot, Mayor, sabot, me. Kasabot ni Madam. Tikoy, ambi ang gamayng bato nga pormadong manana. Diana Iska. Di ara. Mati mo. Mati. Ilubong ko kini sa iyang agtang. Mati mo. Anvidhe, anda al este. Nalubong na nimo sa iyang agtang ang bato nga pormadong mananap. Dili ninyo makita ang bato nga gilubong ko sa iyang agtang. Apan inyo kining mabatyagan tungod sa inyong bation nga kainit. Mahibawaan ninyo nga siya ang inyong prinsesa. O niya, unsa man, ibalik na nato sa mansyon si Ira May. Dili, Tikoy. Buhian ko siya. Uy, Nahibaw ko. Sa umaabot, pangitaon ko niya. Ug mo balik siya kanato, Tikoy. pero kinahanglan nga bantayan siya, Iska. Subayon ko una ang anaa siyang huna-huna, Tikoy. Bye. Ni ako sa manindot nga kama nakita. Nganong di amang ko din eh. Akong nahinumduman. Ang tikuwang ang akong... Oh. Tinuod pa kining akong nakita. Good morning. Oh. Bituto ka magud ako. Oh. Daw sa ka. Nganong gitutukan mo ko nimo og sama ana? Ryan? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.